So mga bro, naadami karon sa kuan bro, ambot sa ning lugar ra oy. Na, Bakalan. ngita mi ka ng lugar mag-vlog lagi mi. Bakalan. Bakalan di siya day. Bakalan. Lupa. Lupa sakto day. May diri kay vlogan diri ba kay wala saba nang ningaw ba. Kita mi pwesto diri nga. Kita may kuan. Maghimo mig balay gud nya. Oh, mahimong gulay. Na ako yuta diri pero tuwa dito di pita. Mo ba? Oo, Pila ka square meter? Kuan. 10 square meter. Tin ada kuha. Kuha rin no. Makay kapalit ka diri balay lugar toy. Maghimo og balay kana mura lang. Kadakon sa Casillas pa. May na. Kana magtuog ka magbarog to. Magtuog ka magbarog. Mata. Lungo naman na. Ang duda diri oh. Ato pamig bukid bro, gipalakaw, di mis gwardiya bro da, sige lang. At least gipasulod we. Nyangya mo min nagpakiloy ba. Lingawas ka hindi nga ning kanom pagkutaw. Oo, lingaw kay kandingan eh. Kabayo. Lingawas ka nan. Kandi. Lingaw na. Magkanununis kabayo ka ni. Baka, kabaw. Wa di nagkuan. Wa no. Kanang ngumpay ba? Kumpay man eh. Kung klaro ng gumpay. Mo ni pinaka sa bugas ba. Kuan siya ganador, sagbot lang siya, pero sa bugas ni mo ni ganador, ng klase sa sagbot o kaniyo. Walang nila kuan ni. Wala nila kakuan dili nga kanang panglawgan na yung kabayo ba. Alip sakpa ni. Di siguro sugot sa to. Di, depende na sa kuan kung gusto mahawan, kung tagiya sa lugar ba. Nanam ni tagiya ning lugar ragot. Awa po kay bukid oh. Sige mga bro, salamat kay bro. Ibabay bro.